The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Good day everyone sa atong mga subscribers, followers, and fellow believers. Niyan nasab kita sa atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Dito maglangan, wato dayon kita sa atong paggamit sa 1 Juan 1:9, kung ikaw magtotoo. Panalang kanimo nga dili magtotoo ang imong giatubang nga isyu, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat 16:31. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpapasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw nga imong gipadangat sa among kinabuhi. Uban sa mayong panglawas ug napa kami ka-skill sa among panglihok ug nagaginawa pa kami kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi pa. Panikaw nagamatinumanon gid sa imong mga saad ug kami imong yatagas kay gayunan nga makapadayon sa among pagkaon sa among tag sa kakalag aron kini makakabot sa iyang tumong nga among pagkahamtong espirituhanon. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw. Balik na sabta sa paghimamat ninyo. O okay. Padayon kita sa pagtuki nining atong natun-an nga positional truth that believers repose. Okay? Now, sabi aging natong panag-uban, nag-isip kita bahin nining pag-ampo. Okay? Kay kining pag-ampo, this is the means of communicating God, communicating with our Lord. Okay? Now, doon ay pasidaan nga kung ihatag kanimo nga dili ka makaampo nga to sa Diyos nga mahan kung ikaw dili magtotoo. If you are an unbeliever, you cannot pray to God the Father. So do not pray. If as a believer pod, kung ikaw magtutuo na, you can pray, but sa diha nga ikaw karnal ang imong kahimtang, do not pray. Mao ni tambag pahimangno kini sa pulong sa Dios. Now, diba ni nga only believers can pray to God the Father, but only sa diha nga kanang maong mga magtutuo ana ay pagkikambitay sa Dios. Wala sila'y gitinir nga mga sala di sa ilang kalag. So, ilang gigamit ang 1 Juan 1:9 nga prinsipyo. So, limpyo ang ilang kalag o andam na usab sila sa pagtuon sa pulong sa Dios o sa pagampo. So, akong balikon nga only believers can pray to God the Father, but only when these believers are in fellowship with God. Inumduman na to na ay protocol, na ay ground rules kung bahin na ganis pag-ampo. O timan itong agenda of prayer, CTIP, confession, thanksgiving, intercession, petition. Now, diyan sa Santiago 4:3 nagkanayon kini, you ask and do not receive, because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. Now, karon mo luksutas Colossians 3:18 kinibahin sa family relations.
Nag-ingon kini, wives, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Verse 19, husbands, love your wives and do not be embittered against them. So, mao kadto nga itong hisgutan sa miaging panag-uban na ito, ako kang tagan o pasulit some kind of a test as a review nga unsa man tong upat ka mga divine institutions nga gipahimutang sa Dios. Well, kabubuton, kaminyoon, panimalay ug ang nasod. Ug tukang hingnan nga unfortunately kining kalibutan na is trying to destroy this divine institution, especially divine institution number 3, ang panimalay. Now, also in Ephesians 5:22, God's word says, wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Now, mando kini sa Dios ngadto sa mga asawa. But, kinahanglan nirumduman nato nga ang papel sa bana is as in initiator. Okay? Now, kung balikon, let us remember that the husband's role is as an initiator, while the wife is a responder. O kana mo i-disenyo sa Dios. Dili na mo usab. Likewise, ingon nga Kristohanon nga bana and Kristohanong asawa, ang mga bertud sa personal and impersonal love gikinahanglan pag-ayo nga gamiton within marriage. Now, in this text, we are studying the various principles in the Word of God, especially the principles in marriage. Verse 18, wives, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Verse 19, husbands, love your wives and do not be embittered against them. Verse 20, children, be obedient to your parents. Ephesians 5:23, wives. Ephesians 5:25, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Now, karon mo isgot na sa tabahin sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Now, ang malampuson o kana successful marriages are byproducts of both husband and wife prioritizing God's Word. They stand firm solo diha sa integrity envelope. Tungod kay ang Christian way of life sa ato ng naibawan is a mental attitude life. So is the success of marriage based on it. Now, agi og pag reverse concentrate, recall, og tunanggingon kanimo nga ang Dios mi establisar sa institution of marriage. Since He was the one who established marriage, He is the only one who formulated the mandates, the principles in marriage. Gusto? Ephesians 5:25, husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Now, ang otoridad sa kaminyoon mga bana. He is the leader. The function of wives is that of responders. Samtang mga ang papel sa mga bana is that of initiators. Mga itiguna ang asawa igulas pagtuwag. Now, so, timan ni katong 10 problem-solving devices, ha? Ito ning balik-balikon,
nga nung may nungdanon kini? Well, to maintain humility and integrity as a believer. So we have to live our life as unto the Lord and live it as if it is our last. Live your life in the light of eternity. You see, bear this in mind, nga ang Diyos na ay hingpit nga plano alang sa atong kinabuhi. O sanglit nga ang Diyos nagaandam man sa plano alang kanato, hingpit man kini mong plano, God does not and never change. Di gid siya mausap. Di na mausap ang iyang plano sa atong kinabuhi. And since God does not change, then He is lovable, worthy of our love, personal love. Now, balik ta sa kaminyoon, it is doubly important sa paggamit sa doktrina sa personal and impersonal love. Ang bana, kinahanglang baton siya og impersonal love ngadto sa iyang asawa. Just as the wife must have impersonal love towards her husband. Hinumdumi gida. Hinumdumi pod nga we earn these kinds of love from God's Word. Diha nato makatunay kini. We love Him, God, because He first loved us. Paminaw. A person can have self-confidence due to his capacity, meaning cognitive self-confidence. O kayo kalimti itong atong slogan din hining atong ministry. Operation is LBA. Study, learn, believe, and apply. By the way, balik na punta sa bahin sa kaminyoon. As we know it, it is a corporate testimony. Marriage is God's second institution that He established. Now, kung bahin na sa langit ng away, the angelic conflict, kini si Satanas, God's arch enemy, nag-aatake nining maong institution nga pahimutang sa Dios. Ibaw ka ang iyang tumong is to destroy it. He even started to destroy it in the Garden of Eden. Dito siya magsugod niya iyang goal niya. Now, mao nga kita manduan sa Colossus 3, 1 at 3, put on the new self. And verse 18 to verse 25, naghisgot kinig family relations. Now, success ang pagkamalampuson sa kaminyoon as Christians only depends on the strong and successful spiritual life of both husband and wife. Inumdum ka sa triangle of marriage, physical attraction, soul rapport, spiritual life. Kining ikato mo'y labing mahinungdanon. Kay ang kalampusan o successful marriage depends on this. The strong and successful spiritual life of both husband and wife. Now, diya sa Galatia 5:14 usab nagisgot ka na og Royal Family Honor Code. Balaod kini o kanang ground rules kini ingon nga mga anak sa Dios. Kita sakop naman sa harianong panimalay sa Dios. Now, di ba nipo itong virtue love nga itong isgutan? You shall love your neighbor as yourself. Mo na virtue love. By the way, sa wapag ka maminyo, you went through 3 stages. Katubang kong ingon ni mo, di pa dugay. Attraction. Kining attraction, that's the blind stage of romance. Whereas ang sunod nini is compatibility. This is the enlightened stage of romance. So, nagagamit ka na sa problem-solving stage using the 10 problem-solving devices. And then, ang ikatulo is rapport, meaning harmonious stage of romance, the status quo
of sympathy and empathy. Kay kini kong rapport, this is union, nga gitawag og soulmates. Nas Colosas 3, 18-19, o sa Episo 5:7. Okay? No, correction. Episo 5. Okay. Now, so, ang Dios, nagapahimutang siya niining upat ka mga institutions for mankind's preservation. Muna tuyo sa pagpreserbar sa kaliwatan sa tao. So naay kabubuton, kaminyoon, panibalay, ug ang nasod. Now, by the way, we are talking here about believers who have virtue morality. Because alang sa mga di magtotoo, dili virtue morality ang ilaha. They only have human morality. Mao na diferensya tali sa mga magtotoo sa mga dili magtotoo. Now, for believers, there are 3 stages in romance. Moto akong giingon nimo: physical attraction, compatibility, and soul rapport. Ato ni padayon ugma. Amahan namong Dios, salamat sa imong grasya nga among ipaymuslan. Salamat sa among pagtuon sa imong pulong nga labing mainungdanong kalihukan na mo ingon nga imong mga anak. Salamat din nga among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita lamang kining maong ministry in a mighty way o sumala sa imong kamuoton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.